kanang gitawag og hangyo kanato, no? Mo bitaw lang importante kita ang magulat sa Ginoo. Dili nato tugutan ang Ginoo mulat nato. Kanunay man ang Ginoo nagulat nato, wa mo kabaw. Pero ang tao wag nagulat sa Ginoo. Mo na ang pulo sa Ginoo nagasulti rito, bulahan ang nagahulat daw sa Ginoo. Ang pamantana na kinsay nagahulat sa Ginoo. Mo na usa ka butang ang nagahulat sa Ginoo, kay ang mga tao nagahulat sa Ginoo. Mo na ang mga willing kanang aduna gayay kagustuhan niya. Mo nang lingon. Para sa 10 virgins ba? Sila nagulat man sa Ginoo kados amoable dili man ang Ginoo ningon nga basta moable na musuto dayon nya kuwa ka nagulat kung di ka bantay. Pero ang Ginoo kanunay nagahulat nato. Mo nang gingon dito sa Revelation, siya nagatuktok kanunay ba sa portahan makadungog daw kuno kaniya moable musulod ang Ginoo. Mo na importante nga kita magulat yun sa Ginoo. Atong hulaton ng Ginoo nga di pinaagi nga kinahanglan kita maka-overcome. Mo na nga isgutan nato rong ang overcome. Kanang overcome nga gingon dito sa Bible ba? To get a better hope. Kanang to gain the superiority. Kanang mawin na to ba? Kanang to get the better of, kanang masurmount na to. Wanang gitawag overcome, ingon pa sa dictionary. Ang another term anang overcome is conquer. Nanglan makakangker ta, dili ta makangker. Kita ba mukangker ta ba, mudaog ta ba? Ang meaning sa overcome is defeat. Anang makadaog ta, mapildi sila ba? Mapildi na to sila. Prevail, anang magmadaugon ta ba? Muna bitaw ang gingon ni Jesus Christ. Namatod pa niya kang Peter nga i-build niya ang church. Karon ang inferno dili makadaog kaniya. The gate of hell kanat prevail. Na dili makadaog. Kinahanglan kita mo'y makadaog. Sabi nyo sa tinuod na kung imong basahon ang Bible, ang kalibutan is the gate of hell. Mo ni ang ganghaan sa impierno. Kung imong yung basahon, pero wa man gingon giklaro dito kay kung klarohon pa ni daghan mga suko tao. Sakit guna paminawon. Pero kung imong basahon, mo bitaw na gikinahanglan gyud ang understanding ba. O niya, ang tao di kasabot ini, mo nang wakasulti nga ang kalibutan is the gate of hell. Pero dagan ay nagwali ana. Wala ablihi ang understanding nila about ana. Earth is the gate of hell, kining world ba, kining kalibutan. Gani, ningon ang Ginoo gani, ang Apostol Pablo, do not love the world. Kaya kinsa katong mga mahigugma sa kalibutan, kaaway sa Ginoo. Muna nga, doon ay pulong gingon dito, ni ani si Jesus Christ, aray ipagawas ka dito sa kalibutan. Dili ngon dalon dito sa laing lugar, kundili kining kalibutan nga napuno sa kangit-ngit, kanang walay kahibalo gani. Kanang abot na lang, dili sa kalibutan, tulurang kaklase ang naa sa kalibutan. The pride of life, the lust of the flesh, and the lust of the eye. Muna ang kalibutan, di ba? Wala imong trabaho kung dinhi garbo lang mo no manarbaho ka ron mangyon nga ikaw gyud makabaton anang garbo nya usa pa pod ang diri sa kalibutan kay ibog sa imong unod say gusto nimo sa inod pangutaon dito nimo anang gusto nimo sa imong lawas pangutaon to nya kanang ikatulog kanang last of the eye kanang unsay imong makita magustuhan nimo imong buhaton mo na ang gusto. Amo nang gingon diri sa Biblia nga kining kalibutan is the gate of hell. Mo nang gingon ko ni Job, mo ni hinungdan nga din the gate are open. Kanang hell and death ang gate daw na abli na abot anang kamatayon ug ang impierno. Kay si Job, abinin mo si Job, usa ka tao nga gisulat diri
nga napuno yun sa pagsulay, gitistingan yun siya kay nga naman. Gisampol siya sa Ginoo dili sa kalibutan nga walay laing taong matarong. Nasama niya nga sa kataong matarong. Kuna niingon si Satanas, maayo ra man si Job kay imo mang gibantayan. Sa tinuod yun, si Job gibantayan sa Ginoo mo to nihangyo si Satanas nga batwi ang imong pagbantay. Kay tan-awon nato kung daig pa ba siya sa imuha. Mo to ang Ginoo nag-ingon kang Job, akang Satanas, sige akong batwiyon ang akong panalangin, ang pagpanalipod, pero usa lang kabutang ang giingon sa Ginoo kang Satanas, ayaw kuhaa ang iyahang kagalingon. Kinabuhi, baka nang kinabuhi. So therefore, nasulat na yun, nga di, ang atong kinabuhi, dili yun makuha ni Satanas. Kay ang Ginoo nagbantay. Nihangyo malanggo na si Satanas, aron makita kung ang tao ba yun, mo man ang kalibutan ba, aron makita nato kung siya ba yun mangalagad sa Ginoo. Nya kakaroon kay si Job, miabot ang panahon pagsulay niya, bisa pa ang iyang mga anak nangawala, nangamatay. Wa mong Japon kasala si Job, nagpadayon Japon. Miabot ang panahon niya, ang iya pag yung asawa mismo. Oh, sadya na nitinta yung asawa niya nga patungluhon. Itunglo daw ni Job ang iyang Ginoo kay naunsa na nga iyahang lawas. Mung nalata na na. Mao tong unsay gibuhat ni Job, unsay gitubag niya. Maayo ra ba dita mo pasalamat sa Ginoo, maayong lawas. Kung wala na tay maayong lawas, hindi na dita magpasalamat. Mao to hinungdan si Job wa nakasala. Mao tinungdan ang iyang asawa na matay pod. Hangtod niabot ang panahon kay lisan siya. Mo nang gitawag og double portion ang panalangin ni Job. Kung si Job atong una adunay mga thousands nga mga karnero, baka sa iyahang palibot na dubli na. Kung naman siya asawa atong una nagtuntal niya, giingon dito sa Bible na inisan og gwapa. Siguro pangit to, siguro to yung asawa ba. Kani mga pangitong nga asawa gani kanang pangit itinaya mo nagway pagtuo sa Ginoo ngala na pa. Kuan mo nang gingon nga si Job nakadapat og double portion. Nga naman kay naka-overcome siya tungod sa mga pagsulay. Mao bitaw to si Job nga samtang nitubag siya sa Ginoo, giingnan na siya sa Ginoo. Asa maday ka atong pagbuhat nato sa kalibutan. Pagbuhat gyud sa Dios o sa Ginoo sa kalibutan. Wa pa man ta. Mo na nga kung sa ato ikapangutana sa Ginoo. Mo na nga way katarunganon nga kita dili maka-overcome. Ngano mag-istot man kog overcome? Because naisulat man good. Mo nang giingon dinhi, it is written nga ang tao gayud mabugnaw. Mo na ayaw mo kumpiyansa bisag naa mo nangalagad mo. Bisag gani ang pastor na prophecy naman nga gamay ray maluwas. Gani ingon pa ni Jesus Christ, tadya nga ang kadaotan mo libot na. Walang gingon, ang gugma sa kadaghanan mabugnaw. Kanang di na kayo ganahan sila sa Ginoo ba? Kanang pagkuhan na lang ilaha ba? Kanang take for granted as long nga din sila itong una, isagdasin sila itong una. Mabot yun ang panahon mabugnaw kay giprapisi man na. Mabitan ang kanunay kita nga mangayo yun sa Ginoo nga dili kaniya itugot anang nisulat. Mga tag-mercy nga usa ka nga dili unsa itugot sa Ginoo nga kanang gisulat kay nasulat man ha, hitabo gyud na wa tay laing buhaton kundi by the mercies of God na lang. Mo nang mangayo gyud tag mercy sa Ginoo kay ang kaluy-an sa Ginoo kadto ra pud iyang gustong kaluy-an. Unya kundi mo gusto mangayo kaluoy, kaluy-an ka mo. Na ang Ginoo nagbuot kung kinsa iyang kaluy-an. Katong yang gihigugma, katong kung nahigugma niya. Alam nga, mingon ka, gihigugma niya ang tibok kalibutan. Bakit na naghihingon ni Solomon, ang gihigugma sa Ginoo, katong nahigugma ra niya. Unya, katong ni-forget niya, i-forget ko na sa Ginoo. Ang nag-deny ka niya, laba pag i-deny na niya dito sa amahan. Kung mangayo man ta, pinagi sa ngalan sa atong amahan,
o sa amahan na pinaagi in Jesus Christ, niya gidinay nato, i-deny punta sa amahan. Matod pa niya itong unang sa Israel, nagtuo siguro, karon ang mga pastor manggudron, ang ilang di after nga ang Israel, Juda Israel. Wa sila kabalo, nga dunay na isulat diri. Kung kaniadto daw ang Ginoo nakig-uban sa mga katawhan, kay promise na niya, nga din ang Ginoo daw nakig-uban sa mga anak niya gyud katawhan. Matod pa niya dito, dili na karon. Yung pa ni David mo. Dili na karon. Iya lang daw itong ubanan katong mga tao na gusto mong pauban. Kung labaw ta tanan, iyang ubanan tong tao nga mutahod niya. Ang dili mutahod, dili gyud daw ubanan sa Ginoo. Bisan pa daw na siya anak sa Ginoo. Although na may mga pulong nga din pag-ampo kamo sa kalinaw sa Israel. Kaya nga naman, ang Israel mong gidwa mong kalinaw. Di prophecy na mong na. O nang kita karon maningkamot na ta. Sila ang ato ang learning ba, admonition. Sila atong tunan ba, nga matod pa kung unsa matong disgutan sa iya, sa ilaha. Once giblind sila gyud. Gibutahan sila ba aron kita makaapil oni atong naon dispulo sa Ginoo, dili ta magaingon nga din. Mga gingon ni Apostol Pablo, ayaw mo panghambog. O bitaw na maningkamot taron kay bisan pagdaghan may nangalagad sa Ginoo. Mo bitaw na karon, freedom naman kayo karon kay wala naman tag gibawalan. Daghan gyapon ibalik sa mga gitawag og imbis ang Ginoo nagbadlong na nato. Naagyapon na ningkamot sa mga dating kuan gani pagtulungan para na mga crusade kanang naipitse nga ang ilahag yung di mawala sa mga pagtudlo. Mo bitaw nang ako ning gisulti ninyo kay moabot ang panahon nga di naay mo sud ninyo kay naisulat mo gyud ni Apostol Pablo na manakasa ka ba sa balay ba niya pahuyangon mo. Kung huyang mo sa mo kahuyang nga ang diingon sa Biblia nga di moabot gyud ang panahon nga ang tao gayud mubiya sa pangalagad sa Ginoo, labi na nga dunay mga tudlo nga nagapadayon nga i-disciple gyud ang tao. No bisan sa among grupo mo na makaingon ko bang nawa siguro ni kabasa ni pastor ba. Wali gyapon about anang discipleship. The Great Commission is to make disciples. Mo na nakaingon gyud ko nga wa siya kabaw ang sa pag-disciples ang Christian. Ang ila disciples to win souls. Gitudloan nila mga tao aron makakabig yung kalag. Which is ang giingon dito sa Bible, wa nila siguro wa nila nasabtan. Kung sa ang paghimong disciples, ingon pa sa Matthew 28, the last chapter of Matthew, to make disciples all nations, teaching them to observe. Kung sa ang pag-disciple, obserbahan the commandment. Dili ingon himong kang disciples aron nang ikaw mahimong mangwawali. Kundi ang mga disipulo, sabi mo sa tinuod lang, di na ta pwede mag-disciples sa tao. Sila mong gisundog, nga mo nang gitawag commission, di gisugo ang 12. Once gani ang gipili sa Ginoo, maura na, 12 ra, wa na another. Mga teacher na ang pastors. That is the gift of the Holy Spirit nga magdala sa pulong sa Ginoo. Muna sa kabutang nga kayo ko. Siguro, wa sila kabasa. Mga bitan na pumingon ninyo, nabasahan na po yung sa'yo, magabi, magilat ko ko. Sa tinuod lang, na-discourage na po ining kalibutan. Kamu, wa pa mo na-discourage, no? Ngano na-discourage na po, nagpalandong ko ba, magtanaw ko sa akong kahimutan, usay, madunggan ako, nga ako, puno. Munang walay mga gamit, walay mga butang, walay maayong balay, walay maayong walay personal na akong gamit sa tinuod lang. Kaya nga naman, na-discourage naman ko kaniadto pa. Sa tinuod lang, naningkamot ko sa kalibutan, pero sadya nga, nidool ko sa Ginoo, yung people pa ko, nagsugod ang akong discouragement at ng panahon. Kaya doon lang magipulong akong nabasahan ba, nagingon, dituhuan ako, kanang, mga lagat sa Ginoo, sa gingon sa Ginoo. Number 1 yung ako na basahan yun. Nga kanang gusto tag kinabuhi ba diya sa Ginoo.
Matod pa niya, who shall find his life shall lose it. Who shall lose his life for my name's sake shall find it. Muna naglibog ko na. Muna sa hindi na ko ganahan ng trabaho kay sige kong simba. Niya mabasa na kong pulong sa Ginoo sa pa may pulos. Niya maningkamot ko diri sa tinuod lang. Naanak ko sa kwan dapat og ganang tong sa panday pa naanak ko sa gitawag og beginning na nga mongontrata na gyud ko. Bawo mo kabalo nga panagsala ang panday atong una makapalit og welding machine. Makapalit og electric. Ako nakumpito na ko atong una. Pero nawat ang ko gana. Kay tungod ining pulongan ni. Gani nakapalit na ko og ganang mixer, pwede na ko mongontrata. Ang problema ng pagkahuman, asa ko may ibutang, wa man may lugar. Okay lang mo tato, naapat to kini, isugod ng simbang, kay ibutang na na pero okay lang to na atong yuta dito sa ubos sa akong bayaw, kay ibutang ko lang to dito. Pero ni timing man nga wala man ito kabutangan, mato na kayong kulot sa akong tumani. Asa itong ibutang. Mato na baligya lang hinoon. Hindi, maayon ang tato kay dali ra to makakontrata kay naago kay mixer. Ang mixer ba talaga sa ulan ng mixer? Makuwag panday, engineer may gili dapat kay mga kontrata. Oto na kay yung tulod nga hindi manggul tagaan ng permanente. Because lahi manggul ang kuan sa Ginoo. Kaya nga po prayer sa batan ang pako. Sa diha nga nag-eskwela kong Bible school. Ningon jud ko Lord gamita jud ko sa dili pa ka mobalik. Gamita lang jud ko. Wala na akong prayer. Muna nga din, may abot ang panahon. Nangawala lang na. Ang karon, siguro, makita na ko ang mga taga-bukid nga akong classmate. Kuyawan ng mga anak. Principal ang ilang asawa. Ng mga anak, dagkong tao diri napagin sa syudad. Mga teacher, mga organizer. Kumita to tumiyaging Domingo to ako sa Joseph. Kaya palitan kong ticket, kaya ang iyang anak mo ay organizer katong basketball sa Ginebra versus Your Pods. Gitawagan ko dayon, ani diri kung gusto ka, kaya na ticket diri. Away problema diri, imbis ang akong ticket dito sa babaw, kay chance lang to. Ngayo to akong auban nga pastor. Moto ako ilag yung gitawagan, moto nidali kong sirit dito. Imbis dito ko, iya kong gidala hinoon dito sa ground yun. Pangan nga, doon kayo ba? Because kay ang iyahamang yung anak may organizer. O mo na nakayong yung po. Iyawan nila mga anak sa ay. Nakayong po ba may panila mga anak mo? Mga kapatang. Yan po, makayong yung po nga. Lord, ganuwa niyo mo na nihatag. Because mo nang ginong. Ninumduman ako ang mga kwan sa Ginoo ba nga. Panang gusto ba ka na makakadpot sa kalibutan sa kalibutan niya. Mawat anong gapong ta. Mo nang gimo na akong pagtuo na amo sa Bible. Sige na lang Lord. Mo na nga himo magliko sa Ginoo ka ng teacher ba. Nga din talagsaon lang ang mutuing pulong sa Ginoo gani. Sa mga pastor ako ra ang glory to God ha. Ako ra ang mutuing ning gitawag nga kung mga lagad ka dili ka mamatay. Kinsa pa man pangita daw. Which is kanang kamatulong ura na kaniadto pa na nawala. Wala na yung musulti, wala na yung isog musulti anak. Pero karon mingo ko, musulti yung ko ninyo. Na kinipulong sa Ginoo tinuod, dili niya ko bahala nila kung i-persecute. Pray lang yapon ko nila kay mao mo gina i-persecute ta. Muslim man ang i-persecute kanang ningon si Apostol Pablo, bulang nga i-persecute ka. Tungod sa ngalan sa Ginoo kay kontra nag-persecute ka kay do na kay nabuhat nga daotan. Manay gingon sa Ginoo ni Pablo nga bulahan ikaw nga gi-persecute tungod sa ngalan sa Ginoo. Dili nang ingon nga gi-persecute ka kay do na kay mali nga gibuhat. Daotan nga gibuhat. Manang gingon nga dili na bula kun dili ka tong gi-persecute for my name's sake. Muna na ako mingon ninyo, mo challenge yun ninyo. Kinahanglan maka-overcome ta kini mga di tawag og kaning kalibutan. Mora ba ning last temptation ni Jesus Christ ha? Nagigamit ni Satanas. Mamatod pa ni Satanas, I will give this all kingdoms of the world. Na mo-worship lang yun ka sa akong atubangan. Kaya mo-worship lang yun ka. Ang sa gingon ni Jesus Christ, it is written.
Bisag, wa ningon si Jesus Christ, ang Ginoo, ang ato mga man nagbuhat ng kalibutan. Wa siya ningon. Kundi, naisulat na nga maugin na ang buhaton ni Satanas diri. Samtang siya gihulog diri. Although si Satanas sa kakanaog nga, kaya ang iyang gibuhat ko ni Satanas, isumbong lang. Moto si Job, gipangutanan si Satanas asa kagikan. Ningon ang Ginoo, nag-observe ba ka sa akong anak na si Job, nga way lain sama niya? Muna, want daw kuno, nga ang tao muduol sa Ginoo, si Satanas muduol pod. Basahan ninyo Job. Bisan sa chapter 1 ang chapter 2 lang. Diyan na nagistorya na ang Ginoo si Satanas. Muna nga diin, siya gitawag accuser. Muna sa Revelation, atong una pa sa Genesis, the old serpent nga nagtintal kang iba, at the accuser nga nag-accuse kang Job. Muna gingon niya sa Revelation, the serpent, the devil, the Satan, and the accuser. Nga ihulog na siya diri, kaya nga mahuman ang gira sa langit. Kay paghulog na niya diri, mahuman na po ang gira diri, niya kato si Satanas, dili ito musulod sa bitin, musulod na to sa mapintas nga mananap, kay magdubol tayo na siya, nga kabigo niya mga tao pinaagi sa marking. Bisag dili ka mamarkan, markingan di ka niya. Kundi ka magpamarka, patay po ka. Kasakit anang hulgaon ka, patun ka, maubitaw na kung bataw na upulong sa Ginoo. Ingon na Apostol Pablo, si Jesus Christ, niani siya diri, aron mawala ng kahadlok sa kamatayon. Kaya mao man ang atong last enemy, to fear death, mahadlok yun ang tao sa kamatayon. Mao na nga naman, abot lang, pero wa sila kahinumdum nga sa pulong sa Ginoo nga unta, ang Ginoo naghatag kinabuhi. Wa man ginagsulti atong una pa. Nga karon kung musulti ko, dili na sila mutuo. Nga naman, kaya ang ilahang kaagi, o ang ilang naagian, namatay man yun. Muna, doon ay pangutana, dito sa basketballan, dahil na nangutan, sumabatan ko, nga akong giingnan, nga wala mong kabalo sa sikreto, kaya sila man po yung nangutana man yun. Muna, ang tinuod Kristohano, hindi mamatay. Yang anong nangamatay mo ito, kung tanap sila, wa mo dito. O, bitaw ng talagsaon lang ang pagtuo. O, nang gingon nga, si Jesus Christ mismo, wag yun siya nakita pagtuo ng dadko. O, bitaw na kanang pagtuo lang, nga, o nang gingon, walay mga evidence, walay substance, walay work. Isang gingon na diya, pagtuo lang. Nagtuo sila Ginoo, pero dili mo ang nagbuhat sa langit o sa yuta. Nagpasalamat sila sa Ginoo, pero dili ingon nga ang Ginoo gayon nga yung pasalamatan. Mo na ang tagiya sa tanan. Mo na inungdan nga din ang mga tao dili gid ka overcome. Mo na nga importante atong isgutan kung saan nato pag-overcome. Dunay awit how we overcome. Nay awit na kung saan nato pag-overcome. Mo na atong tun-an ron kining pag-overcome. Kay ang Revelation chapter 2 verse 7, he that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Tugutan niya pagkaon sa kahoy sa kinabuhi nga naa taliwala sa paradise. Nga ang paradise atong unang nagipuy-an ni Adan ug ni Eva. Nga matod pa niya sa Revelation, ang nakaon lang nila kay mao may tintal gigamit ni Satanas kang Eva. Unsa iyang gingon dito sa Genesis chapter 3. Matod pa niya sa verse 22. And the Lord God said, behold, the man is become as one of us, to know good and evil, and now, lest he put forth his hand and take also the tree of life, and eat and live forever. Kung makakaon to si Eva o si Adan sa tree of life, live forever. Kuya, no?
Unsay gibuhat sa Ginoo sa ila aron dili sila makakaon basig mukabot sila, mukaon sila. Matod pa niya sa verse 24 ilaktaw na to diri sa Genesis chapter 3. So he drove out the man and he placed at the east of the garden of Eden cherubim and a flaming sword which turned every way to keep the way of the tree of life. O mo na nung dagadin, iyang gigayran ang tao ngadto sa lugar sa east of garden. Ambot asa ng east basta gipagawa sila sa garden of Eden. Nga diin sila dili makaagi sa dalan sa tree of life. Kaya kung makakaon sila sa tree of life, live forever. Nga gani katong tree of knowledge, niingon gani ang Ginoo, ang tao sama na kanato makaila og maayo og daotan. O na, makailag itag maayo og daotan. Tanang tao makailag maayo og daotan. Pero ang giprapisi sa Ginoo, sa mga propeta, sa mga Israelite, wala na sila concern about good and evil. Nga naman, gihimo na daw nila ang good, evil. Kung ang evil, gihimo nilang good. Wala na kanang distinguish ba? Mao nang hinungdan nga ang propesiya sa Old Testament niingon ang Ginoo na ang iyang mga propeta mo ay una nag-violate nga naman. Nagsupat ba sa pulong sa Ginoo, sa commandment sa Ginoo because pinaagi wala nila gi-distinguish what is right and wrong. Mo gyud na. Wa nila ipabalo, uy mali na. Uy tama na. Wala nila giingon ba basta makaday, makasimba, makaawit. Wag yun gisulti. Sa tinuod lang mo nag-iingon ni Apostol Pablo sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ingon pa ni Timoteo, ni Apostol Pablo. Scripture is given by inspiration of God, profitable for doctrine, para kuno sa pagtudlo, maayo kinis pagtudlo. Usaong pagtudlo, to reprove. Badlong yun. Kaya man nila badlong nga. What is right and wrong? Wala mga tao, wala lang kabalo. Ang evil is good, ang good is evil. Wala sila ka-discern ba? What is right and wrong? Ganit si sa Malakay, the last book of Old Testament, ang Malakay naghisgot na daan nga ang taong wala mahadlok sa Ginoo, walang di kaila kung kinsa ang nangalagad sa Ginoo o wa nangalagad sa Ginoo. Bisan mismo imong kaugalingon wa nimo mailhi kung ikaw nangalagad ba sa Ginoo, wala. As long nga din ikaw naa sa simbahan, nangalagad ko sa Ginoo. Kung di ikaw di mahadlok sa Ginoo, basaran na niyong Malakay chapter 3. Kinsa man iya panalinginan, kanang wa nangalagad. Ingnon na niya nga, maayo ka kay wa ka nangalagad, ikaw ang panalanginan. Matod pa niya dili ang katong nahadlok si Ginoo. O bitaw na usay kanang mga tao ba nga mungita daw ko kanang mga babae mahinumdum man ako ba, bariko na ako ba. Kaya mga babae daw mangita ang tao nga mahinadlokon sa Ginoo. Nagbaw ba mo kinsa nang mahinadlokon sa Ginoo? Anang unsa daw kwan nimo sa imo ang tinabuhi ba? Tawag ka sa English pa na kanang usay gusto nimo makita sa usa ka lalaki kung kanang magminyo ka magpili ka ba usay kuan nimo sa kalalaki wala na ilang tudlo mingon sa kanang madudlo ka sa Ginoo, which is what sila kabaw kung kinsa nang mahinadlo sa Ginoo. Abi nimo katong mahinadlo sa Ginoo mao katong kanunay mo simba nga naman kung ikaw di ka mo simba latod pagkasugi di ka mahinadlo kay nga naman ang pulo nag-ingon gihimo niya ng isa kadlaw para sa Ginoo. Unong kadlaw inyo. Unya matud pa ang dili mo anha ng isa kadlaw, uno man mabutang sa kamatayon. Mainong dali mga tao, mingon nga nang namatay man tao because wa man nila giunor ng adlaw. Matud pa niya dunay pulong gingon ha. Do not small the days. Do not diminish the days. Do not despise the days. Kanang adlaw sa Ginoo ayaw ni pagkagamay, ayaw na og
walay bili, ayaw na pasipad kay kanang adlaw na sa Ginoo. Kunya ko ikaw mahinadlaw kun sa Ginoo, di gyud nimo pakyason. O bitaw na akong Ginoo, unsa na to pag-overcome na to ning kalibutan. Sa tinuod lang, huwag mo kitag nangalagad sa Ginoo nga diin nagtuon jud. Aslong lang nga naa sa simbahan, mag-awit, mag-dive, pero way pulong sa Ginoo. Mas daghan ang awit, gamay lang ang pulong. Which is ang pulong sa Ginoo mo ay importante. Sa atong kinabuhi, aron maka-overcome ta. Saan na ito pag-overcome? Muna na ito isgutan karon. Kung ikaw naa daw kay igdulungog o dalunggan, paminawa ning gisulti sa Espiritu, nga matod pa niya sa mga kasimbahanan, kinsa ka itong makalahutay, maka-overcome ba, makalampos. Will I give to eat the tree of life, which is in the midst of the paradise. Kita wa pa man kakadtong paradise. Siya daw si iba gipagawa sa paradise. Kaya nga naman, aron di magkakaon sa tree of life. Kung atong isgutan si Solomon, nagtudlo na si Solomon kung unsa ng tree of life. Matod pa niya dito sa chapter, Proverbs chapter 3. Basaw na ninyo whole chapter. Nga matod pa niya, wisdom, happy is the man that gain wisdom and understanding. Malipayon daw ang tao nga makakabot anang kaalam o pagsabot. Kay kana labaw daw puno na sa merchandise, sa mga negosyo ba. Labaw pa na sa gold and silver. Ano man? Because that is the tree of life. Kahoy na sa kinabuhi. Kung makakaplag ka, mo nang happy is the man who find wisdom and understanding. Kaya nga naman na mauna ang tree of life. Mao bitaw nang nangalagat sa Ginoo, magbasa pagpulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mao niya ang nagtudlo ng tao nato pagkaon anang tree of life. Anang tree of life nga naghatag gayud kung kinabuhi nga tinuod ba nga ang promise sa Ginoo giabulit niya gani ng kamatayon aron kita maka-overcome. Saan na ito pag-overcome? Kung mawala na ta nga atong kalaban way laing tinguha seeking whom he may devour. Nangita yun na kung kita yung matukob. Kay si Satanas niya ni daw kuno as active. Anong kawatan ba? To kill, to steal, to destroy. Muna nga si Kristo niya ni siya aron paghatag lang kinabuhi. Nga kanang kinabuhi. Pabitaw ng gitawag og everlasting. Sa John 3:16. Everlasting man yung giingon. Should not perish. Dili lang kay kana is life. Nga muagi kag kamatayon. Mabitaw na ingon ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24. Dili ka muagi kamatayon, kung dili muadto ka sa kinabuhi. Kung mutuo ka o mutuman ka sa sugo sa Ginoo. Muna mga tao okay lang daw. Natural man na, appointed man na. Appointed ka kani adto. Gani sama ta sa flowers, sama ta sa grass. Appear it a while. Pakita lang to sa makadiyot. Mabita na nga din kung magtulog pulong sa Ginoo, mo niya ito ang life. Mo na pulong sa Ginoo, importante gid nga mabawa na ito nita. Kung kulang ta, sa tinuod lang, kulang yun ang unang gingon. Malinapason yapon ta mo na nga. Kung pasultirong ko nila, tagpila daw ka oras akong gi-suti sa inyo mga pulong. Pag-ingon ako, tag-2 ka oras. So, di ba mga tugan ng tao na? Kubalag, mga tug sila. Kaya ang tao ra kanang kursunada mo man ay tuyo sa Ginoo nga may bawo gina siya. O bitaw na kumingon ko. Nya din daghang mag-iwali pulong sa Ginoo nya ang atong panahon gamay na lang. Unya sila, muwali sila tag 30 minutes lang daw kay laayan daw ang tao. Nganong laayan man ang tao? Kung ikaw iya sa Ginoo di ka laayan. Happy manggani ka ingon ni David. Ang tao daw kanang maminaw gid kulong sa Ginoo nga malipayon. Sama na siya sa kahoy nga gitanong daplin sa sapa. Dili matarog, di gyud matarog. Mo na nga
ang tao nga mag-gool kay taas kayong wali, mo nang giingon. Mo na giingon sa pulos sa Ginoo, dili siya sama sa kahoy. Mo nang matarog siya. Kay ang kahoy nga natarong daw po, ingon pa sa Psalms chapter 1, like a tree planted by the river, shall not be moved. Dili gina matarog, bisa pa mga pagsulay kay nga naman. Naa sa dapin sa tubig, dali na kasipsip og water. Mo na si Jesus Christ like a water, guna siya a living water. Nya nakat ang Jesus Christ. Mo na nga di ka matarog sa mga pagsulay. Mo na hinungdan maka-overcome ka. Mo na ang tree of life nga si Adan ug si Eva gibantayan sa manulunda uban ang espada nga kalayo. Nahadlok si Adan ug si Eva, di sila moagi atong dalan padung sa tree of life. Kay ngano man, kay kung makakaon gani sila, live forever. Mo bitaw na makita karon, kung gusto ta mo live forever, ang maka-overcome ta kay nga matod pa niya, kaning maka-overcome. Kabaw kung sa na maka-overcome. Mao ra ni ang maluwas, mao ra ning naa sa langit kaya maka-overcome. Dili na ingon tanang tao nga nagtuo sa Ginoo watog langit o mao ni na makalahot tayo ingon pa sa Revelation number 1 sa chapter 2 verse 7. To him that overcome will I give to it of the, mo ni atong gibasa ron, tree of life. Matod pa niya dinhi sa Revelation chapter 2 verse 11. Revelation chapter 2 verse 11. That overcome shall not be hurt of the second death. Dili daw na siya makatilaw anang ikaduhang kamatayon. Nga naman kanang ikaduhang kamatayon? Because kanang ikaduhang kamatayon, that is inferno. Ingon pa niya din niya. Revelation chapter 20, verse 14. And death and hell will cast into the lake of fire. This is the second death. Kanang lake of fire, kanang dagat-dagatang apoy, sa Tagalog pa, lake of fire. Muna ikaduhang kamatayon. Unya, matod pa niya, kanang death and hell, kung ikaw na sa impyerno, kung ikaw namatay, nilapay ka nagapon sa lake of fire, mo nang magbantay ta nga dili ka mamatay. Kinahanglan maka-overcome ta. Kaya ang mupatay nato si Satanas ra. Mabita nang aron ikaw makaalagad sa Ginoo, di ka mapugnan ni Satanas, di ka mapugnan ini kalibutan, ditagaan ta og kaayuhan sa lawas. Watay balatian, gihil na ta, giayo na ta ba? Mo na number 1 nga giwali ni Jesus Christ. Dili lang about kingdom ang iyang giwali, kundi giayo niya ang tanang klaseng sakit sa mga tao aron ang paghala diya sa Ginoo is acceptable. Mao bitaw na ningon sa present your body a living sacrifice, wholly acceptable, which is your reasonable service. Kinahanglan ma-acceptable ba? Na unsa man pag-acceptable? Magbalaan ta, keep it holy. Unya, makabalaan ba ka anang nakay balatian? Mo na pangayoon na to sa Ginoo. Lord, saan man ako paghatag kanimo nga kini ako ang paghalad acceptable, kundi ko balaan. Kung naay diferensya ko, mo bitaw na kanang malakay, nag-discuss na about kanang halad. Kaya kung maghalad daw ka, kinahanglan ng walay diferensya. Wala ba'y sakit ba? O saan na ikaw, karon kay ikaw may halad. Ang mga tao, mga Egyptohanong gipagawas na sila, gikan sa Ehipto, aron maghalad. Dili ingon aron mga lagad, maghalad sila. Kailang kagalingon. Mo bitaw kita ang sweet aroma diha ni Kristo alang sa Ginoo. Kita ang gi-sanctify ni Kristo, ihalad ta sa tubangan sa Ginoo, kanang acceptable mo na kanang si Kristo mo nang pulong, ang pulong nagtudlo nato unsaon nga mahimot ang acceptable. Mo na ang tinungod gayud. Aron kita maka-overcome. Kung kita nang gitagaan ta, ikaduha, gitagaan ta kusog. Kaya di man po pwede nang na luya ka. Matod pa ni Apostol Pablo, mo na hinungdan ka mo nga sakit, nga luya, ang uban nga matay, kay dili man tatos.
Mo nagingon dito sa 1 Corinthians o sa Corinthians na katong about communion gani. Yan ang mutik og communion. Ano nagmuluyahon, nagmasakiton, ang uban nangamatay. Dili manggod tapos mo partake sa lawas ni Kristo. Mo bitaw nang giyon sabat di keep holy. Usa mo paghuli nimo kung naa kay balatian. Mo na ang number 1 giayo. Ikadua gitagaag kusog kay kung matiguang ka di nakakalagan kay wa naman kay kusog. Mo bitaw nang ingon ni David dili sa sanctuary naa diri ang kusog. Kung gusto kag kusog nya forever sa Ginoo ra na. Sama ni Samson ba nga nawala yang kusog kay gikuhaan siya mata kay iyang gitug-an. Matong nihangyo siya, bisag wa na siya mata, ibalik ka na ko ang kusog Ginoo. Ibalik ang kusog. Mo bitaw nakiknang na mga itag kusog sa Ginoo kay unsa manato pag anhid dinhi. Mo bitaw na panahon sa Domingo niya. Birnis pa lang, hangtod sa Sabado maluyaw na ka. Inaday ng Ginoo, Lord, mudawat ba ka nako hangtod Domingo, mubati ko ini nga akong balatian. Di gud gusto ang Ginoo. So unsa man kay buhaton na ayaw mo kagyud niya. Kay diya sa tubangan sa Ginoo, abi mo tinuod yun niya ang atong pagpangalagad. Kaya nga itong dialagaran buhi o tinuod nga Dios. Ang problema lang kay wala yung tuo. Amot ka mo, tuo ba mo? Yang Ginoo nara sa atong palibot. Wa ba mo kabalong ang Ginoo na ibaw na ining tanang ato ang kinabuhi karon. Na kanus ata magsugod og suduol. Pag magsugod na ng gilat, kagulanan naman na. O na, naay gitudlo sa Ginoo nato. Kinahanglan maka-overcome ta. Mao na inungdan na ingon siya, dili ka makaambit sa ikaduhang kamatayon. Pero kung nakaambit ka sa unang kamatayon, mao na ang minteryo, ikaduha impierno. Miya matud patunay ng utanan ako batanon ba? Dili na to sila mabanhaw, dili na to mabanhaw katong namatay nga dili iya sa Ginoo. Ang iyang banhawon kadto lang nga namatay nga diha sa Ginoo. Kita may namatay nga diha sa Ginoo. Nakita na ba mo loved ones ninyo nga nangamatay tungod sa pagwali? Wala, ang mga 12 disciples lang, mga apostolis lang. O katong mga Christian nga bago pang nipalo kang Jesus Christ, gi-martyr siya o gi-murder sila or mga martyrdom sila kanang gitawag og kanang wagyo sila ni biyat pangalagad sa Ginoo kay pagsugod mangud pagpangalagad yun diha sa kang Kristo nga gisunod nila nituo sila mo nang nagsugod pug pamatay gani si Apostol Pablo man gani ang gigamit sa mga parasyo mga eskriba aron gukdo ng mga Kristohanon kunya ang Ginoo kay mugamit ang Apostol Pablo mo tinungdan nga si Apostol Pablo na pud ang nagsulti ang tanan mo na nga way tao nangamatay nga wa karon ba sa ato ang mga Gentile, walay tao namatay tungod sa Ginoo. Bisag moingon siya for to live is Christ and to die is gain. Dili na makuha nimo pinangis pagbautismo pagtuo lang. So nga naman ang gingon jud sa Ginoo kung imong basahon, ang Ginoo naghatag yung eternal life. Eternal life yun na kung kinsa imo tuo yun niya. Mo na yang gingon dinhi. Ano maka-overcome? Nga matod pa niya sa chapter 2 verse 26. Revelation that overcome and keep it my works unto the end. Kato makalahutan nga magbantay sa akong mga bulaton hangtod sa walay katapusan. Mao ra ang maka-overcome. Nga matod pa niya sa verse o sa chapter 3 verse 21, to him that overcome will I grant to sit with me. Maora na ang gingon sa pulong sa Ginoo katong maka-overcome. Maora na ang makalingkod tupad nako. Ingon ang Ginoo. Ito mong mutupad sa Ginoo pon. So, kailangan maka-overcome ta. Kung matod pa niya, sa verse 21, o sa chapter 21, Revelation, verse 7, he that overcome shall inherit all things. O kinsa ka itong makalahutay, maka-overcome. Maora tayo inherit sa tanang promise nga gisulti rin sa Bible. Sa may mga promises din sa Bible, mga paglaom, mga salvation, mga redemption, mga adoption, mga inheritance. Na ma-inherit na to ang panalangin sa Ginoo. Kung ikaw maka-overcome, tanang butang maamko na to, mga reward, mga incorruptible, mga kanang the crown of rejoicing.
The crown of gitawag og eternal or corruptible life. The crown of mga korona nga gi-promise sa Ginoo sa tuwa madawat na to na kung maka-overcome ta. Makalahot tayo ba? Until the end. Unang gingon dito. Mo bitaw nang importante gyud kung sa ang pag-overcome nato. Kinahanglan mo moagi ta ining gitawag og magtuon ta sa pag-overcome. Hindi nang awito na nato maka-overcome ta diretso. Kay kaning pag-overcome doon na gyud ni gitawag og buhaton. Kay kanang overcome nga atong gibasa man gud. Kanang mo atong overcome nga gingon sa dictionary. So gingon sa dictionary nga overcome, kinahanglan makakonquer ta, madipit nato, ma-prevail, masabdyo, masakop nato sila, mudaog ka. Triumph, mo na meaning daw kuno sa overcome ningon sa dictionary, naatay kadaugan. So, mo na ato isgutan ron nga mayingon ko ninyo, we must overcome the world. Unsa man atong overcome kining kalibutan ba? Namatod pa ni Apostol Pablo nga kita kuno ipagawas diri sa kalibutan kanang the darkness of this world, the pollution, kanang polluted naman guning kalibutan ba? Kanang nakuha na sa iniquity ba? Shall bound, it is written dun na gani ningon gani siya when the iniquity shall bound. Ingon pa sa Matthew chapter 24 verse 12 man siguro na, the love of many shall wax cold. Di na ninyo likayan. Kaya nga naman, it is written, ang atwa lang, maghangyo lang sa Ginoo nga dili ta mabugnaw bisag pag nagkadaotan ang kalibutan. Unya matod pa dito ni Apostol Pablo sa Timothy man siguro to, nga matod pa niya, the Spirit is speaking, is expressly. Ang Espiritu daw nagasulti gayod nga some in the latter times nga sa ulahing adlaw ang mga tao daw mubiyas pagtuo. Muna nga ako painumdum ninyo kasi mubiya mo sa pagtuo ini nga kung gisulti ninyo nga may tulog sa Ginoo. Muna nga atong ubirtamo na nahisulat na ang tanan nga maubitaw na nga kanang nahisulat is nahisulat na di mo malikayan. Kaya ang Ginoo nagsulat ana, maingon ana gyud ang kalibutan. Ang kalibutan dili mo daog ini kalibutan. O kanang buot pasabot, kanang naaman sa kalibutan, di ta kadaog ini kalibutan, gawas kung ang Ginoo gayon mo sabyo ini kalibutan. Unang gingon sa 1 Corinthians chapter 15, iya man isabyo nga unta kita usa. Nga kita mo roll ini kalibutan. Nga unsa man ato pag-roll nga guide ubang ta kang Kristo nga murul ining kalibutan kay magari man sa kalibutan kung dili ta ka overcome mo bitan na yang gingon dinhi, we must overcome the world through faith. Kinahanglan atong overcome ning kalibutan pinaagi sa pagtuo. 1 John chapter 5 verse 4, for whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Muna yung gingon na sa 1 John o ni John, matod pa niya, kung unsa man ikaw nga natao ka diya sa Ginoo, maka-overcome ka ni kalibutan kung natao ka. Kung mao ka niya ang victory nga maka-overcome ni kalibutan, kana imong pagtuo. Kung wa kay pagtuo, dili gyud ka overcome. Kung na kay pagtuo, amot lang kung naay substance, na evidence ba na imong pagtuo. Ang kinahanglan ang ebidensya na magpaabot ka sa Ginoo. Malauman ako na itong pagtuo, ngayon naatay reward kung kita magbuhat sa Ginoo ang kanang pinaagi sa council aron mabatunan nato ng pagtuo by patience and counsel. Mo nang gingon that we might have hope na natin paglaom sa pagkakristohanon. Ayaw ko ina nga tanan mga nagasimban kaila Ginoo na sila paglaom. Mo bitaw ng research natong Bible
Mao na ang mga tao manggod na isulat na ha. Mao ni ang gisulat di gini mawala sa John yung pa ni Jesus Christ chapter 5 man siguro to o chapter 6 verse 39. You search the scripture because in them they have eternal life. They have life. But matod pa niya sa verse 40, you are not willing to have it. Mo na gingon ni Jesus Christ, mismo si Jesus Christ na gingon na di lang mo gusto anang eternal life. Gusto gyud ninyo appointed. Mo na gingon ni Jesus Christ, kamo nagbasa lang. Nagtuki lang ini scripture kay ngano man naibaw mo na eternal life. Pero dili mo willing nga makabaton anang eternal life, tinuod man gid na. Tapos nablihan sa YouTube ang nagwali siya hangtod karon. Abot ng Japon discipleship. Wa siya kabalo nga diin, let us go into perfection na. Nung pa sa Hebrews, biyaan na nato ng principle. Kanang gitawag og discipleship, abot man kang Kristo pagdawat, nga ang tao padawaton. Munya karon, sa may gingon sa Hebrews chapter 6 verse 1, biyaan tanana kanang pagpadawat nila kang Kristo Jesus. Na nagot sa gamay panahon. Let us go on. Ingon pa niya sa Hebrews chapter 6 verse 1. Let us go into the perfection. Kanang mahimpit na taba, di man pwede na nga mo ngalagat sa Ginoo dili himpit. Hangtod karon nga nimo pagtuo mao lang gyapon. Imo pagsimba ingon ana lang gyapon. Imo pagdaig ingon ana lang gyapon, mao ra ba na gyapon? Mao na daghang gyud di maluwas. Mo na unsa man nato ng kaluwasan. Pasagdan lang nato. Dahil sulat naman na. Balikura sa mga. Mabita na ka din, kinangan maka-overcome ta. Ano magkapadayon ta ba? Labi na ang panahon ron. Grabe na kayo panahon ron, wa ba mo kabalo? Basit baliwala lang ninyo ng kanang China. Naniid naman ng China. Samtang ang China naniid, ang Amerika po nag-prepare, abiniwata nag-prepare ang Amerika. Nasa tuwa. Naadun sa Pilipinas, baliwala ko lang din nato na. Mabita na ang mga propeta, kuno, kani abdo, kung di sila musulti nga dunay umalabot nga gira, dili na pinadala sa Ginoo. Mabita na musulti ko ninyo, na aron magbantay ta. Kaya nga naman, sa panahon sa gira, daghay mga matay. Ang Biblia nag-iingon, mabita itong giingon na ako kaninyo, di humutuan na. Aron masipti ta na, kay naisulat man na. Sa may yung gisulat, sa Christians, 2/3. Kung tulo man na kabahin, ang duha na, mga matay. Mabita nang gitawag ko remnant, ang nabilin lang. Pero sa dili Christian, 1/3 lang mga matay. Kaya nga naman, sila mo ay maghahari. Mo na giingon ni Jeremiah. Mo nang magbantay ta, kinang na maka-overcome ta. Unsa atong overcome mon? Kini kalibutan. Kaya nga naman. Abi ni ang kalibutan, nagdani nato. Nagdani, pinaagi sa gitawag. Mao po na gingon ni Jesus Christ sa Ginoo kang Solomon. Si Solomon nagsulti, he make all things beautiful. He put the word in the heart of man. Way lain gayon tinguha sa tao ang kalibutan. Dili lang mo gusto sa kalibutan. Usay gingon ni Peter, sabi mo ang kalibutan kung nag-promise man ang Ginoo, mo bitay hinungdan na ay rimbo, dili na niya lunokon. Kay ang mga tao mga lumos, pero si Peter, si Pedro nagsulti nga ang kalibutan nga nagpabilin karon gi-reserved for fire. Gitagana na sa kalayo, which is ang tanan kuno mga tunaw. Yung karon sa may mong buhaton na mo na nga ayuhon nato niya itong pagpanganagad. Mao man niya itong life, mao niya itong peace, mao niya itong safety. Na unsa man nato, bahalag na magira na sila sa tinuod lang. Gani si David nagingon, bisan pag right, left and right, ang iyang kaaway di gyud siya maunsa. Pakit-on lang daw siya nga ang iyang mga kaaway mapukan. Mao na ang tuyo ni Jesus Christ nga diyan kita mahimot ang safety. Mo bitaw ng ang kingdom nga giwali ni Jesus Christ, the gospel.
Kanang kingdom that cannot be shaken ingon sa Hebrews, not move. Kay uyugon yun ng kalibutan, mo na makita ang tinuod mga Kristiyanon puhon. Mo bitaw na importante maka-overcome ta. Mo nang gingon akong itudlo ninyo, we must overcome the world. Kinahanglan ato ning daugon ang kalibutan. Unsa may atong daugon sa kalibutan? Mo na ni ang Matthew, ang gisulti ni Jesus Christ. Bakit pa niya sa Matthew chapter 13 verse 10 and verse 11 and 18 ha? Magsugot na sa 11. He answered and said unto them, because it is given unto you to know the mystery of the kingdom of heaven, but to them it is not given. Okay, sa maning to them. Katungwa kadungog sa pulong sa Ginoo, to them. Maalang tagnay paisumba nga nagsulti ngunini. Ingon pa niya, ingon ni Jesus Christ, because it is given unto you to know the mystery. Kaya kini atong pagpangalagad, mystery ni. Why maka-explain nini? Ang Ginoo ra. Niya kay ang Ginoo nagsulat namang tanan. Gisulat na gud ni tanan. Wala na'y madlugang, wala na'y makuha ini, kini sulat ng tanan. So, ang mystery of the kingdom of heaven, kang mystery ba, kanang kingdom, wa ka kasabutan ng kingdom, sa yung bato dito. Nga which is kanang kingdom, ninaog naman na niya diri. Thy kingdom come, thy will be done. Ninaog na sa Ginoo. Mystery lang na, why naka-istorya na, karon ato na isgutan. Verse 12, for whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more abundant. But whosoever hath not from him shall be taken away. Even that he had, kaniya daw kuno nga gihatagan, hatagan pa yun. Muna kamo karon, mas more pa inyong nadunggan, di ba? Dagan pa inyong nadunggan, pero katong uban, katong wa kadungog, wala na katong sila kadungog, hangtod sa hangtod. Matod pa sa verse 13. Therefore, speak I to them in the parables, because the saying see not, and hearing they hear not, neither do they understand. Ngano man nga wa ihatag sa ila, kay tungod bisan sila nakakita o naay mata pero di na sila kita. Unsa di angay natong makita? Unsa di atong tan-awon? Kanang ending of this world ba? Matapos maning kalibutan, wa pa mo kibaloan na. Mao na ang mga tao nga mga nangalagad sa Ginoo nga wa na ninuod, wa sila kabaw matapos ang kalibutan. Walang forever, walay forever sa kalibutan. Mo nang magbantay ta kinatong pagtuo nato sa Ginoo. Wala na, dili na forever. Kay giprophecy na daan, mamiya tas pagtuo. Mo nang bantayan nato, mo nang anhimo kanunay dire aron madunggan ninyong pulong sa Ginoo. Mo nang giingon faith cometh by hearing, hearing by the words of God. Nya kung wa kay pulong sa Ginoo, mutubo ka nimo pagtuo. Unsa may mutuo ang kuway pulong sa Ginoo? Mo bitaw na akong gumingon ko ninyo nga ayaw gyud biyahe ning adlaw sa Ginoo. Dili man ni atua, iya man ni. Dili ni about oras. About ni sa adlaw sa Ginoo nga kita iya sa Ginoo gitagaan tag adlaw aron magkadayeg ta sa ilaha. Kabaw pa mo sa pagsimba. Ingon pa ni David, come and worship the Lord. Honor, glorify and praise. So mo nimo pag-praise sa Ginoo be, wa kay pulong. Unsa may dagigon nimo nga wa may gisulti ang Ginoo nimo. Karon kay naay gisulti ang Ginoo nimo. Kung may gisulti sa Ginoo nimo, ang iyang mga promise, nga tubagon ang imong mga pagampo. Kung gitubag ang imong mga pagampo, dalay doon yun ang Ginoo kay tinuod yang gisulti. Kaya kung may gisulti sa imo, makadaig ka. Mo na tinuod nga pagsimba. Ni ani ta diri aron pagdaig kay ngano man ang pulong ato na dunggan karon, bisan asa ta nahitabo sa to kinabuhi. Glorify. Mo bitaw na kaning balay sa Ginoo, bisan ingon ini ni. Pero ang Ginoo nagpuyo sa balay nga di binuhat og kamot ha. Kini binuhat ra man ni. Mo na nga muani ta diri, wa ta magtan-aw sa mga butang. Nakita nato nga bisag wa nato na siya makita kay ang pagpangalagad sa butang nga wa nato makita. Pero kay balog kita nga ang Ginoo tinuod og buhi.
O bitan akong gingo kaninyo mo na glory to God sa tinuod na nangalagay ko sa Ginoo. Ang akong pagtuo dili ko niya pasakitan. Uldo naman ko ibalat yan pero dili ko ma-admit diya sa pagpangalagad nga tinuod sa Ginoo walay admission sa hospital. Di ka ma-admit kay ngano man ayuhon man ka kanunay sa Ginoo kung mangayo kag ayo. Pagkakagiling, mabita na abi naman ang tao, bro. Mag-edad nag-40, manggawat na ang balatian, ha? Gani ang tiguang, ano mang maluya mga tiguang. Because ang tisyo sa atong lawas, kabaw mo sa tisyo? Kanang unod na to ba? Diba? Ang batanon, busok pa na. Ang tiguang, wa na, nipis na. Bulingkod lang, sakit na kayo, kay luag naman kayo. Mo nang kanunay panuhuto ng tiguang, kay nga naman, luag naman, sudla na maghangin. Labi nagmanganganga, patubang kag kanang electric pan. O, sudlo na ka na, kay musod, mga ginawa na to, hangin yun, di ba? O niya, kay luag naman, pero diya sa Ginoo, ingo pa ni Solomon, doon na tayo kusog kanunay. Ang ato ang kusog sa bata pa, kay nahinumdum ta sa Ginoo, mabita na niyo si Solomon, remember the Creator in the days of your youth, sa imong pagkabata, nung hinumdum kaya nga nung matigwa na gani ka, awa may pag-asa. Kung nangyayingon ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Pabita ako musulti ko niyo, tininood din ako. Bible pulong yun sa Ginoo. Mabita na iyang gingon din ha. Ang mystery. Sa verse 14, sa chapter 13 verse sa Matthew, and in them is fulfilled the prophecy of Isaiah, which said, by hearing, he shall hear. Pinaagi sa pagpaminaw, makadungog sila. And shall not understand. Pero di siya kasabot sa ilaha. Pero kamo, kung naamo diri sa tinuod ng pasabton yun mo, kay mo manigingon. And saying, ye shall see, and shall not perceive. Dili nila mabati. Bisag nakakita na sila, nga mauna na gisulti sa pulong sa Ginoo, di nila mabati. Anong baliwala na paggawa sa simbahan, baliwala lang. Mo nang wa sila kabalo kung unsay giprophecy sa Bible, ningon pa ni Jesus Christ sa iyang pagbalik, one of sign, war. Second to the last sign na ng war. Wala na andam na prepare na ato ang mga base militar diri. Nga naman, against nation naman, buabot naman ta. Muna ayaw mong kumpiyansa sa inyong pagpangalagad ang Ginoo ray mo safety nato. Kung tanang kaasa man ta na ay gitudlo sa Bible na ang Ginoo nag-ingon jud, let not your be troubled. Believe in God, believe also in me. Nung pa ni Jesus Christ sa John chapter 14 verse 1. Ayaw mo ka-trouble kay ang Ginoo nang bahala ana. Gani bisan asa mo ang Ginoo nang bahala niyo. Muna yung gingon sa verse 15. For these people's heart is wax gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes they have closed, lest at any time they should say with their eyes and hear with their ears, and should understand with their heart, and should be converted. Kani giwali ni Jesus Christ sa ilaha sa mga Israelites, ha? Maminaw tayo kay nganuman. Sila matong sampol unsay ilahang gibuhat ang ilang nahitabo giprophecy ni Jesus Christ nga kana sila bisag na ay dalunggan na minaw pero di na kasabot ang Israel. O bitawron karon tanawa adto mo sa Israel kung ikaw Christian lain na ilang pananaw sa imo gani na magani nag attempt og kanang balaod nga dili na pwede ang Christian magsulti og mga pulong about ni Jesus Christ karon dito. Mo na iyang gingon dinhi. Di naman guna sila kasabot. Mo na nga kita. Siya ro di punta mo sabot. Sila man sample. Verse 16. But blessed are you eyes for thee say, and your ears for thee hear. Apan kamo ingon pa ni Jesus Christ katong mga nagwali naman gud siya sa mga tao tanan, mga Gentiles kay katapad naman nila mga Gentiles sa tunguna. Pero kamo bulahan kamo naa mga mata nga makakita, and ears for thee hear. Mo bitanang unsa man ato nakita gyud. Diba mo number 1 nakita nato. End of the world ha.
Sila wa sila kabaw sa end of the world. Gibutahan man gyud sila nga matapos lang ang kalibutan kay giprapisi man na. Dali magka sa tinuod lang ang pulo sa Ginoo nagingon unon ra ka adlaw gibuhat ang kalibutan. Pag ikapito ka adlaw nagpaulay ang Ginoo so ang kalibutan matapos ra sulod sa unang kaadlaw unya ingon ni Pedro ang usa ka adlaw sa Ginoo 1,000 ka tuig na nato. Unya pila na kalibo ka tuig nato. Pila na kalibo gikan kang Adan. Atong 2,000 years kita na nata sa 2023. Nilagpas sa taong 23. Mo na gingon sa Bible. Pero nasulat na nganong kumunta na kang nganong nilagpas man. Dalay doon ang Ginoo kay gipalampas na niya kay ngano man. Di gusto ang Ginoo ingon pa ni Peter. Di gusto sa Ginoo na way maluhat. Kanang long suffering of Christ, ingon pa sa Peter, gamay raman ang Peter, basahan niyo sa balay. Muna pagbasa-basa mo Bible aron makaingon mo tinuod niya kung gisulti. Pareha ra tag Bible kana lang King James may basahan ninyo ha. King James lang jud kay kanang mga Bisaya nga mga pulong sa Ginoo gikwaan na na. Kay kita may nag-interpreta na mga Pinoy ra gyapon. Unya ang mga Pinoy ra bagyo nga mo nang gitawag og kanang mga nagbuhat og Bible. Adventist sabat ang sa panangkuan Jehovah Witness mora na ilang kanang ako daghan ako nagbasa ng mga Bible na amang gani nabaliktad nga bersikulo mga kulang pero sa King James ang King James is the first accurate ni nga nagbase gyud dito sa Bible sa Israel kang Jesus Christ nga gisulti mo na kanang King James nya di mo makita King James nga Bisaya. Mo na nga kanang King James nga mo nang maminaw rin ta pulong sa Ginoo mo na yang gingon dinhi. For verily I say unto you that many prophets and righteous men have desired to see those things which ye see, and have not seen them, and to hear those things which ye hear, and have not heard them. O muna, dagan unya mga propeta sa tinuod lang. O mga taong matarong nga naga-desire sila nga makakita sila sa butang nga atong nakita. Nga gusto sila makadungog sa atong nadunggan. Kung sa maday atong nadunggan, ang kamaturan. Nakadungog ba mo ining kamaturan nga kung imog yung basaw ng Bible, di man day mga matay ang tao. Ako sa tinuod lang, ang mga pastor na ko atong muna. Pabita itong nakaingon ko akong gimahayan, ang paninglon sa akong mama o papa kay mga matay man. Ang mga pastor nila. Alaot ang mga pastor at tinuod lang. Alaot. Labi na katong mga pastor nga wa nagsultid tinuod. Pabita na, anong mga lagat pa man ta, mga sakit man ang gyapon ta, mga matay man ang gyapon ta. Tabla ra tagwa ng alagad. Tabla ra. Sila mga matay, ginagawa sila ng simba, mga lagad, nangasakit sila. Nakita, nangalagad, mga sakit, mga gyapon ta, mga matay, mga gyapon ta. Mas mawata na nalagad. Unsa man ay tuyo na to sa Ginoo. Luwason ta dalon dito. So ang pagdala niya dito, nga wa naman ta makita diri, giiris naman ta sa kalibutan. Wala kung matuki lang nimo ang Bible, ang tinuod. Dako kay tagkulang. Kay ngano man. Ako nangita ko kauban nga pastor. Membro na ko di sa ikang district, gusto bagay ko magpa-membro kay ngano man gipangitan ako kung kauban na nagsultid kamaturan. Tamang itong giingon dito sa Israel. Ang kamatuoran sa ila ni depart. Nawala na ba? Ngano man wala na yung mga valiant kana wala na yung mga isog musultid kamaturan mo na nga ako mag-isog ko. Kay ngano man ang giingon man gud ni Apostol Pablo, wala ka tagaig espiritu sa katalaw kun dili kay isog. Unsa nga isog? Kanang isog ba nga musulti sa pulong sa Ginoo, may isog lang ka kung mutuo ka ini. Kung di ka mutuo ini, ano, mangisog mo ta. Kunya kung mutuo ka ini, nagtuog yung ka sa Ginoo. Kay mao man ang Ginoo, di ba? Kasi gingon sa John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Una ang Bible, Ginoo na. Muna si Jesus Christ, ang tinuod ngalan ni Jesus Christ, pulong. Pulong. Katong giingon pa sa Revelation, katong gibalot og lampin. Kinsa man tong gibalot og lampin, pulong to.
O bitan importante kinahanglan maka-overcome di kay ngano man grabe ning kalibutan karon. Ingon pa diri sa unahan ha. Hear ye therefore the parables.